Sa itong linya na, ha? Ang bagong natudlo nga Presidential Advisor on Peace, Unity and Reconciliation, onya former DILG Secretary, onya igsuon ni sa inyong madungog kanunay din ang Maginoo, ang Hermano Mayor o Hermana Mayor uban sa inyong pika si former Congressman Edgar Sarmiento, pero kani DILG Secretary ni panahon ni Presidente Pinoy nasudlan gyud in town og kanang bitong tarong nga Maginoo man mahadloko ni sa Ginoo ang maong magsuon. Secretary Mel, may buntag. May buntag, sir, may buntag. Sek Mel, murag gitagaan magaglaing tahas sa presidente. Sir, unsa man yun ni ang trabaho sa Presidential Advisor on Peace, Unity and Reconciliation? Tagay ko na may ideya ni Sek Mel? Una na gusto nato magpasalamat sa ating presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa oportunidad para serbita no sa atong nasod. Actually katulunan ni nako nga appointment og gikan og presidente. Gikan pa ni President Jimmy na appoint ko sa una member sa Consultative Commission Constitution og ang pag-appoint sa ko ang Regional Development Council Chair para sa Eastern Visayas, no? Sa panahon ni President Noynoy Aquino, na-appoint po ko ang Secretary sa Interior of Local Government. Og the past 10 years, di ka na itong nagawa ko sa department. For 10 years, I've been doing pro bono community development work, no? Pinaagi sa usa ka foundation, ang Galimpo Foundation, usa nga award-giving body nga ga-recognize og mga outstanding local government programs, mga barangay, probinsya o munisipyo, ug apil po diha ang capacity building no sa mga local government sa tibok Pilipinas. Pero ang galing po kauban ang The Asia Foundation. Doon namin mga programa gikan sa lain-laing embahada, Canada, Australia, United Kingdom, o kani nga mga programa parte ni sa Social Cohesion and Resilience sa BARM. So almost 5 years na ko sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, no? So dili na kay nako pangutana bitaw, dili na kay ni bag-o na kong trabaho sa area kay almost 5 years na migatabang diha sa region. Ang among tabang diha mentorship and coaching sa mga local government officials for the past so many years. Siyempre na ikagubot, dili gyud makapagtrabaho maayo ang atong mga official dito. Kay taod-taod dunay maundang, dunay kasamukan nga maundang ang ilang pagserbisyo. Lakip na diha, apil na diha mga bata in taon nga di na makapag-eskwela tungod sa kasamukan, no? So ang social cohesion atong tinguha nga inclusive, no? Bisag unsay reliyon o sa tinuhan nimos politika, kinahanglan magadunay sense of community, no? Murabag maingon tag manlakaw ta pa doon sa Busay. Pwede ta magdebate kung asa ta moagi para makaabot tag sayo dito. Na ibang gusto mo dagan, na ibang gusto mo lakaw, na ibang gusto mo agi dili sa daan yun mo agi kung unsa man. Pero ang importante magkausa nga bisag unsay atong panindugan og lain-lain issue, magkasinabot tanan nga maabot nato ng bukira sa Busay, no? Mura-mura tag-ingon nga gusto nato maging progresibo ang Cebu. Malain-laing opinion o saon makabot ng progreso, pero importante magkausag yun kinahanglan maging progresibo ang lugar para magunang demokrasya, no? Siyempre Cebu importante kay sa Cebu, may ato ni eskwela. Yeah. In fact, ang istorya na mo, ani Sikmel, ang imong brother nga si Congressman Edgar Sarmiento pod. Kamunduha, produkto mo, I don't know si Sir Marlo kung Cebu ba pod, kay mga produkto mo Cebu. Oo, kaning ang katong imong pangutana sa opisina.
ang tinguha gyud nato, tan-aw nato ang Pilipinas, no? Gikan ta sa kadungog ta permi the second fastest growing economy in Asia, second sa Japan. Mm. Itong mga panahon na, pero naapektuhan kay tag dako na apasta sa ubang lugar kay ngano man sa Vietnam 1970 gabing gubat sa una. Mm. Pero atong 1975 pag-undang sa ilang gubat, wa na sila internal conflict. Bitaw no. Wala na sila gubat nga sila Vietnamese sa Vietnamese nga pinatyanay. Mm. Pinusilay. Wala na sila, nagtutok na sila sa ilang ekonomiya. Mo nang naabsanta, no? Kay kaning sobrang storya sa politika, murarabag makasulbar sa kagutom ning politika. Ang importante ang ekonomiya, ang importante kada pamilya doon nagisulod ang kaldero. Mm. Kaya wag ay sulod ang kaldero, makanauna mo gunig dautan. Gani krimen, may pag-apil og mga dili angay nga mga grupo, kangay apilan nga mo kontra sa estado, no? So apilan ni tanan, siyempre very important dia ang good governance para makabot na maayong panggobernohan, inclusive, no? So inclusive kinahanglan dunay sulting tanan kay atong aning katungod under Article 13 of the Constitution, gahatag pribileyo sa kada lumulupyo, kada Pilipino nga itawag nga citizen participation, no? Mm. So malimot lang ta panagsab gibaliwala tana, no. So ang mission nato sa opisina gyud kay tan-aw nato, as I've said, in the 1970s grabe ang gubat sa Mindanao. Katong grabing gubat sa Mindanao, ang kita sa Pilipinas naadto lang gubat. Bitaw gyud. Moto in the mid-80s nagkaduna na tay debt crisis. Grabe ginag-epektong gubat kay bisa gani ron sa Amerika gadipati na mga tao. Sige gasto diya nga daghan tag problema diri, di ba? So gasto mo ganang gubat. So antod karon kung ato lang unta giingon sa kada responsable tanan mga lumulupyo gitawag nga whole of nation, mawa na unta ning internal conflict para imbis ang atong resources nga limitado kayo, imbis madtog gubat, madtog edukasyon, panlawas, kinanglan nato dunay human capital production line. Bitaw gyud. Yeah, kana. Gikan sa pagkaburos, first 1,000 days, dita malimot is 80% of brain development sa bata. Para na siya makabot, kinanglan ang inahan, magkadunay saktong nutrina sa lawas. Mm. Pagsustinto sa bata, kutob sa iyang pagpasuso niya, o ang bata unya sa first 1,000 days, dunay gikaong nutritious na pagkaon, bisag simple pero nutritious na pagkaon para ma-develop ang iyang utok. O niya, ang first 5 years ana is 90% of brain development, no? So, bisag unsa kang ngingig sa teacher, pag edad og 6 anyo sa bata mo eskwela, kung dili ma-develop ang utok sa bata, di pon siya kasabot Lisod, yes. sa iyang diksyon. So, forever na baya na, stunting ang tawag ana, no? So, halos wala na naikagmaon ng bata. So, kaning atong problema sa peace and order, in the achievement of what we call positive peace or sustainable peace, very important ang tao, human capital, no? Oscar, permi, gatudlo man pud kugod sa Ateneo o sa Development Academy of the Philippines. Sa DAP, yes sir. Oo, sige ko ingon sa akong mga... Nag-abot na dito hapit Sigmel, na ako'y kuyog dito nga usas mga professor dito, ningon siya nga niya po din ang laing Bisaya nga secretary, former secretary Mel Sarmiento dito sa DAP. Oo. Sir, ako lang, sir, putunti kag kaniyot lang, sir. Kay, concern lang ko, ani, because ang kanimagong mga farm areas, ang peace and order issue mo, ganyan, kuyawan siya ako gani, hindi gani ko magpanagana, di lang ko. Kaduha, energy crisis ta karon sir, dahil gitawag diha nga Ligwasan Mars, dako kaayo daw na, nga dunay mga deposits of, I think, natural gas, unsa man na. Unsay posibilidad ani Secretary Mel, kung posible, kung mahimo ba nga ma-develop na, o doon na ba investor nga mo-develop ana from raw material, raw mats makuha into kanang, I think nakuha na ko ni idea ni former Congressman Edgar nga kinahanglan doon na tay processing para finished product kay inigbaligya na to
finished product na dita dependent on the other nation nga adto na to ipahuman ang ato ang mga raw materials. Sikmel unsa may mahitabo ani na sa karon nga naa na ka didto unya for the past 5 years sa Galing Pook Foundation nag most of the time tuwa ka ma-develop ka na sir unya doon may potential investor. Una, ang investor mosulod na kung dunay tao, human capital. Edukado, workforce, importante na mo nang human capital production line ta. Ikaduha, og dunay mga natural resources, no? Water, land, sana napay gani na silaw, no? Natural gas, emong ginoon. So, pero importante manggod sa usa ka investor, gawas dunay tao, dunay land. Safe ba magnegosyo dito? Yeah, correct. Kailangan sir. Business friendly bang lugar? So kani appeal ni sa tanan atong pagcapacitate mo nang importante gyud ma-achieve nato ang peace. Para sa atong mga kaigsuonan, dako na kayo ang improvement sa BARM, labi pagikan sa pagpasa sa balaod. Nagsugod maguni atong, remember, nagsugod ni atong comprehensive agreement sa Bangsamoro atong panahon ni President Aquino. Mao gitoy pinaka usapuno pa matoy ugat, no? So importante ni pirma ang MILF. Ang ikaduha, ang paghimo aning maging balaod wala ang panahon ni President Duterte. Ang ikatulo karon implementation phase naa na ka President Marcos, no? Morning ang tutok nato ang giingon nga legislative track halos na human na doon na sila kaugalingon parliament transition sa mga point sa una pang gitawag ani panahon natong aperitifs OIC sa pero mudayon namang eleksyon karong September, hopefully after that ang ilang parliament doon na nay permanenteng mga elected members na mo representar sa kada lugar dito sa ilang parliament. Tanang elemento mo niya itong gitutukan. Kay for the past so many years, as I said earlier, 1970s, gi-consume ang kita sa tibok Pilipinas na gubat, no? Pero kung ma-achieve na to ang positive peace diya sa BARM, imbis nga, sige taggasto, sila na i-contribute sa atong GDP growth. Dako sila tabang. Mudak makatabang gani sila sa GDP growth nato. Nindot og dagan ng ekonomiya sa tibok Pilipinas. Tapos efficient po ang pagkolekta sa atong revenue generating agencies like BIR and the Bureau of Customs. Mudako gani na ang ilang koleksyon tungod kay dako ang pagtubo sa ekonomiya tungod kay ang BARM gatabang na gyud na-contribute na sa atong national growth. Ang benepisyo na tanang barangay sa Pilipinas, tanang munisipyo, tanang probinsya, tanang syudad. Kay kibaw nga kaning internal revenue na makolekta sa nasyonal, mo na gitawag nga sa una IRA, pero ang gitawag nga National Tax Allocation o NTA. So magbenepisyo tanang lumulupyo kada barangay, doon ay pundo magamit ang mga opisyalis nato, mga barangay, munisipyo, syudad, probinsya, paghatag og serbisyo sa ilang gisakupan, pati na diya sa Cebu, no? So, imbis nga, gadawat lang sila, ga-contribuer na sila, no? Dako na kayong improvement dito. Gikan pa lang ko sa butig, mo na'y ground zero dito, gideclare ang pagtindog sa MILS. Nasa una, no man's land na diha. Kuyawa ng mga lugar. Karon, dako na kayong improvement. Makita nimo ang dagan sa lugar, dako kayong improvement. Doon ay mga konflikto na kasagaran ani, mga sarido. No? Pero tungod sa atong programa sa social cohesion, daghan na po ng mga local officials nag-innovate kung saan pag-solve ang rido. Pero kung Sikmel, tagay ko naming ideya kay former congressman LJ imo ni sakop kani adto. Apil ni imong teritoryo kani adto before sa Galing Pook Foundation nga for the last 5 years dito ka. Sir, para sa mga naminaw ba? Naam ko naminaw itong sa abroad, naka-monitor sa itong live streaming.
Unsa man gyud di ay ning unsa man gyud di ay kanang di ba kuyaw kayo kaning mga lugar nga imong gisigig sumok didto, di ba delikado gyud para sa mga ordinaryong turismo kay usas makatabang sa ekonomiya turismo pod baya. Di ba delikado Sikmel? Dako na kayong improvement, no? Parehas sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, nindot kayong mga beach diya. Jesus. Dako na kayong improvement sa lugar na may mga resort gitindog. Ang pagtabang ng ani para sa atong mga amigo sa media, may siguro manuroy ta dito one time. Kuyaw. Ako'y mangimbitar ninyo mismo para makita ninyo nga dako na kayong improvement sa lugar. Ang perception, manggod, may Lagi. disutang tangon sa una-una sa tao. Pero Kuya, yun siya, tinuon lang. dako na kayong improvement sa lugar. Mobiyahe, in fact, one time sa kung pag-adto sa Sulon, ituyok ka ko, namisita kong barangay o gabi, no? So, NGO worker ko, so dili na ko government official, wala ko yung mga security nga, road security, wala. Adto na ta kay istorya tas mga tao, no? So, dako na kayo ang improvement sa lugar. Kay kana tanaw na to, mura na siya Maldives. Karon. Kita kalimot mga dagat dito, ilang beach, at nandito Mabasilan, Sulu, Tawi-Tawi, and it would be nice to experience the Sama culture, the Tausug culture, the Dayakan culture of Basilan. Sikmel, unsay imong ika-suggest sa gobyerno in terms of infrastructure? Karon nadungga na mo nga murag safe ang lugar, nindot ang adtuan, pero in terms of infrastructure kay mo man ni pangutana gyud sa mga gustong mulaag dito nga unsa may masakyan nato, unsa may kanana ang mode of transportation kung maabotan ang lugar. Nanay mga fast craft karon nagsugod, no? Sa area. Siyempre, wa may daotang mag-ambisyon, no? Ako permi silang gingnan, no? Unaan yung Maldives as an inspiration. Muslim country po na, pero dagang turista nga ito, Maldives nga. Makita na to nga seaplane gani dito, more like air taxi ang tawag, no? Yate, So, very common na, no? Sa Indonesia, very common na po na siya. So, it's a matter of tunan jud maayo. Pero nakanindot magudron, Oscar sa area, daw ang among office tibok Pilipinas niya kay tinod. Katong sa CPLA, sa Cordillera, sa ang ABB sa una, etc. No? Sila Paduano. Pero diha sa farm karon daghan na kayong bata nga mga mayor. In fact, using Article 10 of the Philippine Constitution, kana bitaw ang mga munisipyo may problema ba yan is mga metropolitan area na to sa Pilipinas, ang plano mag-iya-iya, ang kalsada wa magsugat niya, ang drainage wa magsugat. Dito nag-agree na sila nga single plan ug shared service, no? Pasabot magplano ganigdan, magplano og drainage, magplano og dunay mandato sa balaod na magtindog og usa ka facility for safe for women and children. Ibis mag-iya-iya, tindog lag usa amotay, mas barato, maura gyapon ang serbisyo, mas nindot. So karon manggod kasagaran karon sa mga daghan na kayong meron mga bata in their late 20s or in their early 30s. I'm seeing this as an opportunity kay kasagaran na nila expose na ni sila og laing environment sa Manila. So dili na ni mga anak pagyapon ni mga warlord Oo, pero kanisi oriented na ni sila dahil na sila kaya importante socio-economic. So nag-workshop na ni sa Marawi the other day bago ko nag-assume kuyaw kailang mga planning. Bisan ilang mga planning officer nag-invite kog sikat nga urban planner dinala na ko bisag siya na-impress siya with the level of improvement sa planning pa lang. O dunay lugar sa ang Matanog, for example, under Mayor Joe. Matanog is Lanao del Sur? Sa Maguindanao Norte. Maguindanao, Dito sa Eranon, na-organize na po nato sila. Ang 5 ka munisipyo, iya-iyag papel, imbis magkupitin siya, itagag assignment kada munisipyo.
ikaw industrial, diri ang education, ana nindot kay tanan. Gano. Unya sila ang mga byuda ng mga asawa sa combatant nga nakamatay sa gubat. Sa MILF kay kaning munisipyo 70% sa population MILF. Ga-export na sila og sapi. Ang mga inahan, organize sila ga-export na sila coffee. No? So dako kayo ang ilang battle cry karon sa Iranon is from war zone to economic zone. Ang battle cry po diri sa SUDC ngadto po sa Basulta from terrorism to tourism. Sambasulta Zamboanga, Basilan, Solo o Tawi-Tawi. Oo. So from terrorism to na sila ang ilang tutok kung saan pag improve sa tourism kay bless kay sila sus mga white sandwich dito perting nindota. So, Sigmel, makita na nimong Malaysia, Oscar, makita na nimo. No, ako ignon mga kauban ako ni Sigmel, masigilahan na mga to ko yung nimo. Tawi-tawi, dako na kayong airport dito, doon na po flight dito. Wow. Sigmel, last topic, last question. Sir, poverty incidence sa Tibuok, BARM, Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao, pila ka percent ani ang kanang PK yun? Taas-taas pa, around 38, no? So, dako kayo ang gi-improve no sa ang 38 no food insecurity kana pa siya. So kaning mo ni amo atong gitutukan nga ma-improve no. Dili ni murag bag-o sa ako kay pag mayor na ko sa una Oscar sa among syudad. Kami ang number 1, the poorest city in the Philippines with the most number of people living below the poverty line. Pero atong gishare atong experience kaya sa akong pag-mayor after 6 years we were out of the top 10 poorest and we recorded the highest reduction beating all other cities in the Philippines. Na ako'y maguwang dito sa imong syudad Sigmel, na ako'y maguwang nagpuyo dito sa inyong syudad siya ginigingon. Ang akong feeling sa una wag ganin ako ipaayo ang mong munisipyo kay nga naman paayo ni mong munisipyo gutom ang tao. So, kinanglan, munindot gani mong munisipyo, munindot po lang kinabuhi sa imong lumulupyo. Mo na gitawag ng creating shared value. No, that Sir, you what's the improve, target? Everyone's lives should also improve. Sigmel, ang target sa imuhang teritoryo karon na anumang ganito gidaan, maususan pa into how many percent ang poverty alleviation dito? Ang target sa nato mission dana magod we're looking at least nagsugod-sugod naman ang uban dako ng improvement. Ang ilang regional growing ang poverty incidence ang importante ang trend going down ganaog nyagasaka na ilang ekonomiya. So mo na kinahanglan ang pag-sustain. So usa sa pagsiguro na ma-comply sa Philippine government ang kondisyones sa comprehensive agreement sa Bangsamoro, apil na ang kondisyon ang mga naadya sa balaod sa BOL. So mo ni among trabahoon kinanglan kung unsay mga dunay mga gamay nga mga ayuhonon, dunay peace panel between the government and MILF, kinanglan functional na siya, may prioridad nato. Makabutang daimig chairperson dito representing the Philippine government para kami diri implement sila dito kasi istorya o sa mga angahimuon pag-improve sa lugar. Kay hinumduman nato ang ato rin na is more of facilitating, mentoring ang coaching. Kaya ang purpose aning balaod para sa tumagkaigsuunan nganong gipasan very important maging conscious ta is self-determination nila. No? So, kinanglan sila mag-determine unsang tanan sila gusto mo asinso. Pero kinanglan sila kinsa gudi ganahan dili kay Manila ang magdesisyon, o Cebu magdesisyon, kinanglan sila mismo magdesisyon sila pagbaon. Consistent sa ilang reliyon, consistent sa ilang kultura. O bisa pag unsa nga grupo diya mamaranaw maginda parehas na tanan matawsog
mayakan, parehas nag-ambisyon tanan. Nga mo asing sugid ang bahay. Sigmel, sa kadaghan pa na kong pangutana pero hutdan kong oras, but again, congrats sir ha. Kaya kami, nakakita na daan sa imong performance during the time of Pinoy. O niya, ang Sarmiento Brothers, murag wag ko kadungogan ay mansa. So sir, hopefully, makatabang yung sa administration ni Presidente Bongbong Marcos, not only sa Bangsamoro og sa appeal unta ang kaning mga ma-alleviate in taon ning kalisod sa kahimtang karon. Sigmel, with that, congratulations and good luck. Amping sir. Salamat kayo, Oscar. Salamat kayo. Si former DILG Secretary Mel Sarmiento, ang bagong natudlo ha, nga Presidential Advisor on Peace, Security and Reconciliation, puli ni retired General Carlito Galvez.